Sari ng pantok ba? Ayun, nagkakadako ang pantok yun. Bye. Oh, bye bye. Bye. Orang yung pinakadako ba? Haluan. Ano? Butang tubig. Anong bukid ito ba? Ayun, nagya, dun. Kaya ba eh? Tara. Puyo ba ito? Kuan? Oo, wala. Danan? Oo. Parang mga kubra, Jason. Ayaw, isa na kaabaga dyan. Ilan po sa pikas, hawak nito dyan. Sa kabagar daw ba eh? Wala. Bali man na imuhang kuan. Dapat dili na pikas. Sige ra, di ko pabor. Ayaw kay dili kuha o kuan. Kamalas na. Ano to bay? Bay, humul ka Bay. ipiped sa bay. Bye, dali, bye. Hey. Bye, bye. Ano bay? Malaki bay, malaki bay. Ay, Ano bay? kita pa. Kita pa. Dai kubra dia bay. Kubra bay dali. Atong talon. Na bay. Au. Kamay. Bay, ano bay? Ano bay? Ano bay? Nangitag kubra ang isa. Saan to ba eh? Yes. Bro. Bye. Okay. Oh la la. Wala nga dito kubra kan? Ha? Kubra? Laan? Ini sa atong gabi dia.
Apog balay. Yung nanay mo balay kayo. Puhon sa rin nanay sa. No? Ako kayo. Hindi kailangan si isang nga lang balay. Puro kayo. Sila na nakatiguman mo sa YouTube. Ano dito kinulong ba? Huwag ka ba? Lugdan ka ni Nunglong. Nunglong dia ka pinaklin. Dapat yung sabay ko sa sunod. Sabay? Okay na. Oh, ako eh.
pa ba eh? Sige daw ba, ikuan daw ba, tingki daw ba. Gaway. Ano ba? Siya ito ba? Mabay pagawas. Yung sapa no, kay kusog ang kurinti no.
Okay. Bay. Buka bay. Nila pinig diri bay. Tambubuan. Nila tambubuan. Muna ko kay ato ang dakpon. Ato ang wagon. Kani, narugulak na diri bay. Badyang man ni bay. Palaw makaon man ni bay. Abang na ginasuman. Sini katol bay. Katuling pa sa bay. Kaon ng bay. Preo. Oh, dagang. Nakay sila kain bay. Murginay na kurinti bay. Bay. Ano bay? Laro wala ni bay. Sabi ko nga. Lalong ba ito? Antay na dyan na. Tupad na semua dyan. Mainan mo na sa ugna at pag matuslukan ganun mo. Oo. Mapon. Oo, ano yun? Sugna. Oh.
Hamtar, subay ta karsada. Kaya gyan diha. Wala. Musog daw, musmo daw, nagnaa. Tuslukan ang kubra. Oh. Lumayan, gusto ang pako dyan. Ako, gulayan para mama yung mga bako. Wala ko. Tumat na bay. Surud na po ta bay. Surud na po. Tumat na. Tira bay, arak na bay. Wala na yung battery. Dua ka oras na ito. Taas tayo eh. Kami na bay. Ha? Aw. Okay. Dali. Tura. Tinawa jadi mata ni Yoyo. Kitaan mo nyo bay. Wala ba? Ay ng gamay. Sunod na, balik ko ng gamay. Yaw to ganiya bay no, walay hasang bay no. No? Basi di-attack na to siyang mga kauban bay no. Wow, dako uy. Uy. Berapa? Asun. Down! Eh, kunsa mo kanya? Pasada bay. Isa sa bay. Kaya nga to rin. Yeah. Jalan nyo. Para. Kanan. Lah, Patas. Ganito. yan, uy.